Nay-comment diri idol atong basahon. Gikan ni Emperador. Sus, Emperador pag yun. Unsa ka ni Migo Kulapo? Hihi, sir, idol. Naay hiring diri trabaho sa amo. Gipir lang trabaho sa Migo Kulapo. Basin ganahan si Migo Kulapo. Tigpangita og ungo. Kada usa ka ungo 350,000 ang sweldo. Naku aman, pero pati lisura ni. Lisod ang pangita sa ungo karon. Kay karong panahon na ang mga ungo nang layas na. Nang layas ng mga ungo. Sa unang panahon, siya ang ungo may mangita na to. Sa unang panahon ba, ang ungo may mangita na to. Pero karong panahon na, wala na. Gibuli ng mga ungo. Wala na. Wala natin makitang ungo diri sa patag, burog na pabukid na. Oh, ang uban nagpadagat na. Ato ingnos Migo Kulapo basi ganahan siya mangita ungo. Nga oy.